Mabulokon nga gisaulog ang Teachers Day sa Dakbayan sa Mandawi. Sa City Central School, makalingaw ang programa nga gihimo isip pahinungod sa mga magtutudlo. Ang mga tinun-an nipakita sa ilang mga abilidad pinaagi sa pag-awit ug pagkanta. Aduna pay uban nga mi-presentar og dance play nga naghubit sa kinabuhi sa maestra. Pipila ka mga ginikanan usab ubos sa PTA organization ang mipasundayag halad sa ikaduhang mga ginikanan sa ilang mga anak. Gipahibaw ni Konsehal Malcolm Sanchez nga paningkamutan sa Mandawi City Hall nga makaapod-apod og 10,000 pesos financial assistance sa tanang public school teachers. Plano kining ihatag karong Disyembre. This is the noblest profession, and since the teachers are the molders, so that is why teachers are heroes. Una na sila 10,000 nga financial assistance gikan mismo sa general fund sa City of Mandawi. All teachers sa public? All teachers sa public schools in Mandawi.